So guys, naa ako dire karon sa tao gani, naa ako dire sa Kalawuan, Minglanilla. Kay naintriga ko aning gisulti sa akong amigo nga tao gani. Naa ako tabay nga naa sa dagat, yatap ang siya. Tara kong amigo. Salamat ya. Sa katong wala kay og tabay, balloon na siya or sa English, deep well, di ba? Sa tinuod lang yun guys, na-curious ko ani kay naay tabay sa dagat. Di ba kasagaran itong makitang tabay naan magiging sa yuta yun, wala na sa dagat. So, nakagayon ta, ako yun yung adto og tanaw na to kung unsa yung resulta. Kung tapang ba yun. Ang atong tabay nga makitaan karon tulo ka buok. Morning usa, ikaduwa, ikatulo. Ako ang gipangutana si nanay nga taga dere. Ana siya, naa na daw na sa una pa. Og kanang balog kanang mga tabaya, gatubod kuno na. I-prove na ko sa inyo kung sa gilasa ni tapang ba o parat. Oy. Diring higayuna, ako ang gipagunit ang kamera sa akong amigo kay basi matagak ko niya, impas yun eh. So kani akong lang gilimpihan ug ako nang gitilawan ug mauni ang resulta. Inuod yun, tab ang kaayo. Wa pagi ko mahimutang ako apag yung giadto ning usa kay gusto nako tilawan kung tab ang bagyod ni siya. Kung kamo ako pangutanon guys, nganong naa magid na sa dagat? Musay na itabo sa una. So mao ning ikaduhang balon nga sulti sa nila tapang ang lawan niya. Tapang. Dako sa kay nagtabang diri sa namuyo kay diri sila nagkuha og panghugas ug pwede sa pangligo. Amazing no? Amazing gid kaayo. Wa gyud ko'y kalibutan unsa gyud nahitabo ana. So ako karon nagunhuna pod ko kung asa atong sunod nga destinasyon. Kamo na mo nahibaw-an nga amazing kayo nga lugar or something amazing pod. Kanang amazing kayo ba?